may suon sa dili pa nako sugdan kini una na kong video. Magpailaw na ko sa kong kaugalingon ana nas tuwa nga no, Brother Noel Bolo, usa ko ka katekista diya sa parokya sa Mohon, minister, o usa usab ka member sa Catholic Charismatic Renewal sa mao gyapong lugar sa parokya sa Mohon. Usasab ko ka evangelizer sa Catholic Charismatic Renewal. Aduna na ko daghang mga lugar nga ako ang nadtuan, mga presuhan, mga kabaranggayan, mga chapel mo ang atuon. O gitagaan ko nining maong topic sa usa nako kahigala nga mao si Ma'am Joanna Camel Papalid nga iyang gihatag kining tema nga silence and good speech. Ang kining mapadayon ako o kining maong ato ang tema adunay ako gihimo ning acronym ang silence. Silent ang una, silent or stop talking. Ikaduha, importance. Ikatulo, lesson. Ikaapat, empty yourself. Ikalima, no gadget. Ikaunom, control. Ikapito, katapusan, encourage. Og ato ni siyang anam-anamon ang igsuon o ginaot unta nga kini aduna kitay makatunan nining atong padag-ambit karon nga unsaon nato pagpahiluna or anong importante man gyud adunay kahilom or kanus ata mo himo sa insakto nga pagsulti. Una, maghisgot kita og kanang silent or stop talking. Ang kining paghilom aduna na siya bersikulo sa balaan nga kasulatan sa Old Testament sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 7 nagaingon, may panahon sa paggisi o panahon sa pagtapak, may panahon sa paghilom o panahon sa pagsulti. Sa to pa aduna gid ay kadang panahon nga kita mohilom o kanus-asab kita nga mutabi. Importante jud kini siya nga ang kahilom mga isuon kay nganuman bisan unsa nga aspeto doon na gitay gitawag o kanang paghunong sa makadiyot. Kining pakig istorya nato sa Ginoo kinahanglan mo gina siya nga mohunong ka o sa imo mga gibuhaton aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Bisan unsa nga mga butang kinahanglan gyud nimo ipahunong. For example sa sakinan. Ang sakinan do naman tay gitawag nga hunong ta para mag-charge putag kanang gasolina. Sa cellphone kinahanglan sad mahunong ka kay imong i-charge. Sa labahin kita sad labaw nga tanan kitang tao mohunong ta para maka ma-charge pud ta ba sa atong mga panginahanglan, sa atong mga trabaho gikinahanglan gyud nga mohunong ta, no? Muna diha gingon diha sa Ecclesiastes Kapitulo 6 versikulo 11, sa daghang sulti daghan usab ang dili mapuslan ug wala kay maani niini, no? Kun mao na gingon sa insect daghan istorya daghan sayop, wala istorya wala sayop. Kay sagad sa mga tao nga istoryador akong nakita nga murag ingon ta kanang nagpa self-centered kasi ba, no? Kanahan kasi siya mag-starring siyang kagalingon bisag way lami ang iyang istorya, himuon siyang katawanan tungod kay tingali kulang siya og kanang pansin. Pero ikaw mamalandong maglisod jud ka or kanang batigid kay kanang tan-awon ba sa katawo nga ingunan na salamat ko sa Ginoo sa bag-o na kong nakaton sa paghalubilo sa mga tao, dili jud kay ko ingon ta nga istoryador nga more on jud ko na kanunay jud ko kanang maminaw, hilom ra gyud ko kay diha sa kahilom, diha sa pagpaminaw, sa kahilom lagi paminaw. Kana anha ta magsugod sa pag kanang katon. Mao na nga sa unahan ingon diri ang babaeng buang-buang sa baan wala siya'y alamag o kaulaw. Natanawa ng buang-buang na kanang babae, oh.
kanunay siyang gatabi mo na nga lingugod kay siyang dunggan sa lalaki ang maong iyang istorya. Nitong sama nitong doon ako example sa usa ka magtiayon nga ang asawa na problema kasi ang bana nga hilabihan kayo ka palahubog lagi. Unya inikabot sa bana kanunay niyang yaw-yawan. Mo na ang bana masuko pod kay hubogod siya. Mo to kay tungod sa kadako siyang problema, iyahang gisumbong ngadto kang San Vicente, senyor, na problema kay ko sa akong bana, unsa may akong buhaton nga hilabihan kay ka palahubog, unya sige lang kog igos kumo, sige lang kog igos tamparos. Unsa may akong buhaton? Mingon ang santo nga duol dito sa usa ka monasteryo, unya adunay may atabay dito, ang imong buhaton magkuha kag tubig, isud imong pitsil, unya kada abot sa imong bana nga hubog pag-ugom og tubig. Moto gibuhat sa usa ka babae sa ang asawa nga sa matag abot siyang bana, kita siya nga nagsusapinday, nagpadung siyang balay, ugom siyang tubig gikan sa pitsil, gikan sa tubig sa monasteryo nga iyang gikuha sa kanang babae nga sigon sa gisugo ni San Vicente. Unya mao to nga sa matag higayon nga mahubog iyang bana, maugom siya tubig. Iyang bana natinga nganong ang iyang asawa wa na magyaw-yaw niya. Nya mo to ang bana ni kalma sa siya, wa gyud siya manumbag siyang asawa, wa siya manamparos. Ug sige to niya buhat sa makadaghan gibuhat po to sa bana ang maong gihimo sa matag adlaw niya sa iyang pagkapalahubog. Apan miabot na gyud ang higayon nga ang bana na usab gumikan niadtong gibuhat sa babay nga mag-ugom siya kanunay sa tubig nga gikan sa monasteryo. O sa laktod nga pagkasulti na usab gyud ang maong lalaki ang bana. Ang gibuhat sa maong babae nagpasalamat siya ni San Vicente, miduol siya, Senyor, salamat kay sa tubig nga milagroso, sa tubig nga gamhanan nga imong gihatag diri kanako, na usab gyud ang akong bana. Miingon ang santo, inday dili man tungod sa milagrosong tubig ang nakapausab sa imong bana, kundi ang imo man pagkahilom. Unsa may punto nako mga igsoon, usahay manggod kining tagawtawan ta makahasol gina sa dunggan sa bana, no? Mo na nga saba kayo may pay magpakahilom na lang ta. Ang pagkahilom sa asawa mo nakapausab siyang bana kay usahay gud kanang tawo nga nakainom niya imong samutag yaw-yaw mo gara na siya nya kuan gud na siya kanang unsay nga gaborido gud ang utok kay tungod kay nakainom init ang iyang lawas. Una nga muhilom lang kita. Mao bitaw sa ingon sa panultihon, kun ang usa kayo kinahanglan ang usa tubig, no? Dili kay ang usa kayo, ang usa gasolina kay masunog kita ana. Ang usa pasabot nga kun ang usa isog kinahanglan do nagi usa nga kalma para walay gubot nga mahiagom ana. Muna nga ining una nga gi-acronym nato nga stop or silent or stop talking, kinahanglan yun nga mohilom ka unya mohunong ka aron sa ingon niya na adunay kahapsay ang maong pamilya. Kay kung ato nang buhaton, nindot kaayo ang isang putanan niya ng ato ang gihimo. Sunod, tanawa, ang buang-buang magtamay sa uban apan ang tao nga alamon magpakahilom lamang. Indot kidi ang tao nga kuhan. Tanaw bitaw nimo sagad mga bright hilumon gina siya, no? Mga tao nga ang angan o kanang knowledge mao na hinoy sa baan kayo. Parehagod sa sapa, ang sapa nga mabaw saba, pero ang sapa nga lawom hilom. Mo sa na kita mo mahumag gyapon na diri sa atong pagkatao ba nga sa atong pagka-hilom nato pa gani sa Bible wala ko masuot diri nga bisan gani kuno ang mga hungog ug magpakahilom lang mura siya o kanang maalamon pagtanawon, no? Kay ana mo ka magsugod magi ka sa kahilom, no? Para aduna gyoy ingon ta nga kahapsay sa ato ang gibuhaton. Ikaduha, padayon ta ana pa day sa penultihon 10:19. Kung magpataka kag sulti,
lagmit kag masayop. Lagmit kang masayop. Kung maalamon ka, magpakahilom ka lang. Sa panultiyon 16:23, ang maalamon maghunahuna sa dili pa siya musulti busa makadani gayud ang iyang isulti. Nindot kini siyang huptan inana no nga sige dili ta sige sulti pero tagsara ka sulti pero ang imong gisulti kanang nagi point ba, nagi punto nga ang tao sab nga maminaw madani gyud siya no, madani gyud siya kay naman ang imong sulti undanon man dili kay magsikag istorya saba kay ka daghan kay kog mga tao nga nasugatan ingunana nga nang kapoy kay paminawon halos ilang tanan istorya kanang gilamian gyud sila istorya ba nga kuan walay panahon ang uban sa pagtingog na lang mo na nga atong kuan kanang kalmahon gyud ba ano kanang ato ang matag kita og kanang panahon. Ikaduha, mao ning itawag og importance. Importante jud kaayo nga muhatag kag importante sa uban. Sanglit ikaw nakinahanglan sa kag tagaag importansya sa imong pagkatao, di ba? Ang mga tao sa nakinahanglan sad nga hatagan nimo og importansya. Bisan gani diha sa ato ang kanang pamilya, kung ikaw kung dili ka matagan og importansya mura jud kag malain diha sa grupo mura kag matawag mura kag may panahon nga mura kag ma-out of place. Kayo ka di man ko importante siguro nila amo uli na lang ko kay among ko matagad sa matag tao nakinahanglan gyud nako mismo na nakinahanglan di ko nga tagaan sa kog importansya kay makuan man ta malain man kita kun dili ta tagaan og kanang importansya mo na nya kita may nakadungog karon nya kita sad moay mohatag og kanang importansya sa uban kay dunay panultihon nga mingon kun unsa ang imong gitanom mausad ang imong pagaanihon kung nagtanom ka og importansya sa uban mahimo sa kang importansya sa uban baya no kung ikaw kuno nga nangita ka kinsay mahigugma nimo imong pangitaon nga kinsa tong imong higugmaon kay kinanglan anha man ka mag-ani kun duna man kay itanom kung magtanom ka nga ikaw naghimo kag importansya sa uban tima ni importante sa baya kanila. Amen. Muna nga ang bersikulo nga akong basahon sa Marcos 12 kapitulo 12 bersikulo 30 ngadto sa 31 nagisgot kinig may tungod sa duha ka matang sa gugma. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ako sa putos mo kadiya. Kinahanglan ko no higugmaon ang Ginoo sa tibuok, no? Tibuok. Una gid lamang sa tanan ang Ginoo mo'y tagaan nato sa importansya. Importante ba gyud ang Ginoo? Muduol ta sa Ginoo tungod kay importante kay siya dili tungod kay miduol ta sa Ginoo kay ikaw importante kaniya. Kita mo nakinahanglan niya. Siya may importante sa ato kinabuhi kay wa gid tay mahimo kun walay Ginoo, no? Muna muduol ta sa Ginoo, musimba ta, mag-ampo kita kay nakinahanglan ta sa Ginoo unya tibuok iyang giingon nga atong i-offer diha niya tibuok atong gagalingon nga atong ihala diha kaniya kasing-kasing kalag og salabutan atong kusog kay nga naman dunay may mga tao nga dili ka hatag sa gagalingon ako sa kanina nikamot sa giyo ko nga matibuok kining ako dili sensiyo ba nayuban mingon nga anya lang ko mangalagad sa Ginoo kon kuan ako kanang sakit ko o matiguang nako dili biya na mao dili biya na tibuok ang imong pag halad sa Ginoo ang giingom biya sa Ginoo tibuok baya gyud no kun mo offer pug ka sa Ginoo dito sibot tibuok sad kay nga naman bugat kay na sa manibot kon imong sensiyo mo imong ihatag bitaw mo nang nakita nimo ang mga kuan kanang say nga manibot madagko kay mga bukton kay bugat kay sa sensiyo ilang gidala padungdungog gisa ning ako kay tabang sa tas pari sad ba mo na nga tibuok kanang kasing-kasing unsa may sulod sa imong kasing-kasing karon basing biyag lain ang gapuyo diha ang maningkamot ang Ginoo tibuok atong ihatag diha kaniya kay kanang nindot bud kayo nga naata sa Ginoo nga tibuok nimong kalag sa labutan sa imong unahuna no ninduta gid ana kung mahimo gid nato sa ana membro na kita sa langit ana sa labutan itong kusog sa to pa kana imong kusog bisag batan-on pa ka o lagsik pa ka ay hala na sa Ginoo dili kay magpaabot pa ka nga kanus-a ka kuan mainutil ana pa kami inutil hinuon ka wa nakitiil
nagkurkurog kimpang nakapadong sa simbahan na kanang mild stroke ba no. Mo pa idolo ko niya hiwi ng baba lahag mo daw ay ato ni malahag ang wala kay lami oy no. Pero ang nakanindot sa Ginoo dili pa rin ako ba nga unahon na wala may kay tinawhanan nang akong pagtugkad lang ba, pero ang Ginoo kaya kuno na siyang nagpaabot nato kung kanos ata moduol niya. Pero bot sumayon gi ba mas mayo gyud nga mintras batan-on pa napakaykusog moduol gi kas Ginoo malagad gi kas Ginoo kay ganawan mo na iyang gikinahanglan nya ug dako kag point dako ka og kanang ranggo dito sa langit imuntang ranggo ba kay by stage mo na ang langit di ay inana kung ganahan jud ka nga moduol sa Ginoo mayo mintras batan-on pa mopaduol kita sa Ginoo no. Unya ang paghigugma nato sa Ginoo kanang ingon nga tibuok di man nato makita ang Ginoo unsaon nato paghigugma ang Ginoo mo ang sunod nga tiwason nato pagbasa ang gugma nato sa Ginoo nga atong ipakita nato sa atong isikataw nga makita nato kay lisod kay gugma ng Ginoo nga di makita isura bitaw ang tan-awon nga di makita bitaw nya magkuan lang ka pero kita nabuhi man kita sa pagtuo mutuo man kita dunay Ginoo kun tuo ka Ginoo mutuo sa gid kasi ang sugo ingon diha ang sunod mao kini higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay nining duha kanay ring duha nya kining duha nalangkob na ning napo ka sugo akong koron kung nakasag-o mo sa napo ka sugo ako lang siyang dalion unang sugo higugmaa ang Dios labaw sa tanan og di ka magbaton og laing Dios gawas kanako mo na iyan as Ginoo. Ikaduha ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala daghan kay mga sa Ginoo ay mo saksi ang Ginoo muor pa matay pa to silingan ang gamit pagka-krus sige murmur pa sa biya na siya no nya kanang pagpasipala sa ngalan sa Ginoo. Ikatulo nga mingon ang Ginoo nga balaan na ang akong adlong ipapahulay kanang simba kita ba iya anang Domingo kinahanglan ka nga imong yung ihalad ang imong tibok adlaw para gi sa Ginoo kay kita gitagaan ta nag-unom ka adlaw para matrabaho ta para nato na pero kanang ikapito iya gina sa Ginoo atong i-offer niya kanang Domingo kay Domingo man nato sa mga Katoliko mo na nga ihatag nato sa Ginoo tungod kay kana siya atong balaanon mo na siya ang una ikaduha ikatulo para na sa Ginoo ang ikaupat ug padung sa ikanapulo para na ni sa atong isikataw. Kung ikaw tinuod ka higugma sa imong isikataw ang kana imong mama magpapa imong nang isikataw mo nang unang sugo higugma ang imong ginikanan amahan ug ginahan wa mingon sad ang Ginoo nga higugma ang imong ginikanan kung maayo sila kung bati ka ginikanan bati sila kinay ayo sila higugma ayaw bisan bati sila kinaya kay do na magay mga ginikanan nga naagi ingon ta nga dili maayo tratar sa iyang mga anak ato gyud na silang higugmaon sangnit nga ato silang ginikanan. Kung nakabaton ka ginikanan nga dili maayo ampo lang nato sa Ginoo salamat ka nga natawo ka nga naa sila iya ato silang sabton kay dunay mga circumstansya nga nung nainana pud na sila dili kay ko mupataas kay diha kay mukuan lang ko sa ako ang topic. Ang ikalima nga sugo kun una kay paghigugma sa imong sikataw kung gitagaan nimo sa importansya kung importante nimo sa imong siyang patyon mo nga dili ka magpatay dili ka manungo dili ka magbalikas niya dili ka ingon ta nga magdaot siyang dungog dili ka manglibak patay biya po na dili ka mag-abort uban pagklase patay dili ka magbisyo kana bitaw kang bisyo kana sigarilyo makadaot na sa imong panglawas imong higugmaan ko nimo sa katawo sama sa imong gugulingon unya unsa pa kanang basta daghang klase sa pagpatay no ay kaunom kung higugma ka sa imong sikataw dili man ka manapaw dili ka mo ilog asawa sa imong silingan no dili sa ka magpasapaw kay sama na siya ikapito dili ka mangawat di man jud ka makapangawas sa imong silingan mga butang kung ikaw higugma ka sa imong silingan kung imong gihigugma ang imong silingan dili gimitabo nga magdaot ka sa iyang mga butang dili nimo niya kawaton dili wa anti corruption no kana bang mga corruption grabe bisan sa simbahan na magyapon na nga ibuatan simbahan sa do no dili lang kumonsulti ha may chismis na masata di man kumingan sad walo di ka mamakak lah tanan taro wagid bakakon walay tawo nga dili bakakon ako nakasuway sa ko pamakak bisan sa mga bata mutana ko sa mga bata sa ko pagkatekista ningo kinsay wa kasuway pamakak dire awa kini isa ko kinsay nakasuway pamakak ang mga bata mo isa gitanan hasta ko nakasuway gyud ko pamakak pero kita nga hibaw na kita maningkamon gyud nga dili ta makapamakak dili ta mo saksig bakak kay dako kini sa no ang atong isulti ang kamatuoran
di ta maligyag mga produkto nga makadaot niya ingon ta nindot gyud siya makahamis ni sa kutis ini panabon din nato ini gamit ato maguba tong naong mo na nga ang ubang intaw nga nangkamot sa magwapa lang palit gyud sa mga diskarte mga bakak na detay ni kuan ako ni offer gyud ako ba nga iyag yung papilan anang mga networking ba niya sagad anang kuan dili sa pag-ingon ba di mangugunahan ko doon na maging sagol bot-bot ako tuo mong na mga inana nga nindot sa ilang mga produkto pero sagad magud but manggod ay di ko ganahan inana nya nagpractice ko nga magputis tong galingon nya mao na mitabo inuon no makak na lang ta har madani ang mga tao nga na nya ika siyam dili mo kaibgan ang mga asawa sa imong silingan parparenes sa ikaunom nga sugo no nga kun nakay pahiugma dili jud nimo hilabtan ang usa ka butang nga naay tag iya labi na sa tao no ika na pulo kun ikaw nahigugmang ka sa imong sakataw dili nimo kaibgan o kasinahan ang mga butang sa imong silingan dili siya nimo kasinahan kung nagsuap na siya kay nga naman sugo man as Ginoo una nga ang gugma nato sa atong sikataw mao nang papakita sa gugma ngadto sa Ginoo kun tim-os ang ato ang gugma makabuhat kita sama ingon ana nga gihatag sa Ginoo. Ako balikon ikaduha jud kayo importante jud kayo nga mohatag kag gahin or importansya sa matag usa sa atong isikataw. Sanglit ikaw na kinahanglan sa ka nga mahatagan jud ka importansya. Ikatulo mao ning lesson or pagpaminaw. Ang ginanggid lang gyapon ni sa una kuan na siya sumpay ra man siya sa ato ang kanang acronym no ang una stop talking listen gyapon na siya kay maminaw man ka katulo importante siyempre importante maminaw sa gyud ka ang pagpaminaw hilabihan kayo ka importante kay nganuman diha sa pagpaminaw ana magsugod ka magkat-on kung wala kay madunggan kung wala kay makapaminaw mao lang ako diha ko nakat-on sa paghimo sa kanang buhat sa usa ka Kristiyanos sa pagpaminaw nako sa seminar nitong edad pa kog 19 anyos. Nya daghan kay kog nakat-unan sa akong pagpaminaw unya sa dili sa pag-ingon nga sa pag-unsa hangtod karon kanang di nako na malimtan maglakaw ko sa dalan. Doon nagay mohonghong nako. Mingon nga pasag lang una, paminaw lang una kay moabot ang panahon nga kanang imong madunggan, imo ra ginang siyang magamit. Mingon jud ko naglibog jud ko sa kagalingon mingon ko nga unsa man ni magsigig honghong nako. Nga imposible mi sa kana moabot na nako kay kuan man kay ko hilumon jud kay ko ba nga dili jud ko kay kanang tabian lagi. Nya sige ingon pasag lang una, pailob lang una, pagpakahilom lang una kay moabot ang panahon nga kanang imong nabatian, kay imong napaminawan kanang magamit ra nimo na. Niabot gyud ang panahon nga wa damha mo na nga sa akong pagkahilumon sa akong sigig paminaw nahimo ko kong evangelizer, nahimo kong katekista, nahimo kong minister na makapaambit makasangyaw na kaspulong sa Ginoo ang tao nga sama nako nga hilumon sigig paminaw karon kanang muistorya nako sa insakto nga pagistorya sama karon ning akong istorya karon. Matod pa sa Pantultihon 17:27 ang taong nasayod sa iyang katakos dili magpunay sulti ug ang taong kalma may matuod nga panabot sa magsapa ba no nga sa magsapa ang tao nga kanang kuan ang tao nga sabaan murag kana sapa nga tananong wanang picture saba gani nga sapa mabaw gina siya pagbantay ayaw gyud saom anang sapa nga kanang hilom kay lawom kina siya tiusbo jud ka ana kay basta hilom gani lawom gina siya mura sa mga tao nga kanang kuan mga tao nga kanang mga hilumon sagad mga bright kina siya pero mga tao nga sabaan delikado kay na siya gamay kini sa knowledge pero kuan siya na normal gina sa tao gid siguro nga kanang og kuwang siya kanang gamay sa knowledge mao nang nga sabaan nya mao na sagad mga bright hilom lang siya unya anha na siya mosulti kon sa panahon na nga angay nang isulti sa Santiago 1:19 mingon si Santiago minahal kong mga igsuon timan kini kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madalion sa pagsulti o dali nga masuko. Importante gyud no nga maminaw gyud ka nya dili madali-dalion kay kung madali-dali gyud ka
mapandol kita tawa ng dali-dali balihan ng dali-dali di ba ilad-ilad. Dali-dali baliha ilad-ilad. Mo na siya nga mamati una ka nya human naiwan nga mutabi man mo sagbat-sagbat bati man kina siya piminahon. Mo na sagad mga tao atong madunggan makit-an nga tabian gid kayo nga baw-an na nimo nga may pagabuang-buang na siya na matos Bible. Nya sa Panultihon 18:13 mingon pamati una sa dili ka pa motubag aron dili ka maulawan o misama sa buang-buang kay do na may uban bang tubag na siya wa pa mahuman ng pangutana. Unya mawawa na hinuon siya tungod kay wa pa mahuman ang pangutana nya dili maong yang tubag mawawa na hinuon ka. Mo na nga kaning mamati ka sugod importante gid siyang mamati ka imong paminawon ang mga yango-ngo sa mga tao. Ako doon ako experience ani nga kanang pagpamati sa uban ba. Doon ako silingan nga kanang problema kay siya or sa emosyon siguro. Niya ingon siya bad pwede ba ko nga makaistorya nimo bad? Ingon ko sama na siya. Ingon ko ato na ta sa baybayo na ako siyang gidakay nakakita na mo ko niya nga na amorag na something ba, no? Niya mo to dito mi sa baybayon, ingaw mo dito nakapabuhagay siya sa tanan yang gibati sa iyahang mga kagulanan. Unya minaw ko niya tagsara kay ko mo sulti. Nya mingon siya brad salamat kay sa imong pagtagad salamat kay sa imong papaminaw. Nya nanabi siya nga may kuno kay ko motambag. Ako di ko mo angkon na may jugo mo tambag pero daghan gyud nga miingon nga may kuno ko motambag pero sa patinuod lang ang nagtambag ang Ginoo ra gyud kay nga naman igo ra jud ko namati musulti ko gapay ra gyud kayo, no? Dili man na importante gyud nga kanang daghan kag istorya, no? Ang importante nga undanon natong istorya magunsab nagsige istorya nga way unod ang istorya amora kitang pahong ana, no? Watay direksyon sa kinabuhi mo lang tang katawanan sa uban. Ako man ko joker man ko pero ako sa ibutang sa lugar nga ako ang kuan kanang pagka butang mo na nga mo proceed ta sa kanang kuan sa lain nga kanang gi-acronym na to ikaupat na ni siya nga empty yourself. Ni tambong kog seminar ba sa usa ka networking niya nindot kayo ang pahayag sa usa ka speaking ingon siya nga sa dili pa ko mosugod hangyo lang ko ninyo nga unta kun dili lang nato tan-awon ang atong kaugalingon ato na siyang biyaan ang sikinsa ka o engineer ka man doktor ka nga niya dinhi karon nga nagatambong biya isa ang imong kaugalingon ihikling sa makadiyot unya paminaw mo nako importante sa gyud na nga maminaw kag mga seminar minaw ka sa ato kag sa simba or si bisan kinsa nga mga tao nga imong gipakig-istoryahan nga nakinanglan sila nimo iimti sa imong kaugalingon kay kon dili na iimti ang imong kaugalingon kanang taas mahimugon nga doon na kay garbo ba niya doon ay debate nga mahitabo hinuon mo na nga diya sa seminar muhilom gyud ta dili ta magsigig itirap sa speaker kay dili gyud na maayo ingon ana niya dili ta mingon nga dako pa ko grado ana niya minaw na ko unsa ra gud na siya kay ba mo mangison dahil ka usa nga dito ko sa St. Bernard sa Leyte nag-talk ko dito usa ka seminar sa Life in the Spirit seminar ang ako ang kuan dito handulan ang mga teacher, no, mga maestra apil ang principal dito nga ni Minaw ya sa wala pa magsugod sa seminar amo nang nagsurvey na mi dito na nagpakita mi dito ya ang maestra ang katong principal maingon siya kay Robert Maingan sa ang nagdana ko nito Tagaliti nga maestro sa to siya ingon siya Bert mao nay speaker nga imong gida nga taga Cebu ako nasagmuyo kay ko mura kog na-discourage ato ba ko nga ay Lord ako kuyawan sa gayon ko kay ako wala baya ko kakabot og kanang dako-dako nga kay balo ko wala gani ko kahuman og kanang sa high school gani pero ang Ginoo baya kanang mogamit pa the more nga empty noon baya kagamiton ka sa Ginoo mo to nga ako nagpaubos lang gyud ko kay tuwa naman ko dito pero ginakuyawan nako kay gi-underestimate nako sa kanang principal pero mingon gyud ko sa kong kagalingon nga total Lord dili man akong kagalingon may akong ipaila ikaw man akong ipaila dito na kuan ko na dasig ko adto mo to nga tok nako yang akong gikuptan ato nga topic anang about man sa Holy Spirit
no, hisgot mga gasa sa Espiritu Santo, baptism of the Holy Spirit, ana. Nya mo to pag baptism sa Holy Spirit, dito nakita nako nga natandog gyud ang tanan, mga maestra, mga maestro, ang tanang mga estudyante perting hilaka nila, unya naghimo og reconcile, mo to ang principal, nagsuot gyud siya sa mga estudyante ug nangita siya nako ug iya kong gigakos, mingon siya, "Brad, I'm sorry." Ingon ko, "Sorry sad ma'am." Kay murag naklaim man siya ko niya, nga isag sorry kay bawon ko nganong nangay isag sorry tungod kay iya kong gi-underestimate. Unya ang Holy Spirit nga mo'y mogamit na di ay askang nindota. Mo na nga ang Holy Spirit tan mo'y nag-empty silang kaugalingon haron sila nakakamati sa pulong sa Ginoo. Nya dunay usa ka maestra dito sa Asturias, ningon gyud siya, "Ako dong maestra man ko, pero ako anang gasa sama nimo, pirte sa imong baba." Ingon ko, "Salamat sa Ginoo." Mo nay bunga sa akong giingon sa sugod pa lang na istorya ko nga wala jud ko'y alam may tungod ani, pero giimti na ko nga akong kagalingon kay gisudlan nako sa pulong sa Ginoo. Importante jud kay na labi na natong mga batan-on, kamong mga batan-on, importante gina kay naa pa kas panahon sa kanang kinahanglan sa kanang gitawag og learn ba, nang mag-learn una ka kay sa ingon niya na ang kanang imong makatunan moabot sa panahon nga imo sa nang ipaambit, no? Mo earn na sad ka gikan sa learn mo earn, no? Mo na nga kining importante sa matag usa ka nato sa panahon nga dunay ingon na ayo ipataas ang imong garbo, i-empty ang imong kaugalingon aron ang Ginoo mosulod diha kanimo. Kung ikaw mag-ingon kasi mong kaugalingon, di na ko makinahanglan og Ginoo kay puno na ko, dato na ko, gwapo ko, kanang wala ko gikinahanglan. Oy, kitang tanan dunay mga kakulangan, no? Aduna gitay mga kakulangan. Mo na nga kining gikinahanglan yun nga unsay nga ani akong balikon, importante sa atong kagalingon nga ato nang ibakante ang atong kagalingon, unya ato nang isalikway sa makadiyot ang atong kagalingon sa kinsa ta aron mosulod ang Ginoo. Og mayngon sab ang tao nga niduol ka nato makabot sa nato siya or ingon ta haom ta sa iyahang mga panginahanglan sad mo-proceed ta sa unahan. Ikalima mo ning no gadget. Nay mo ni react ani kay kanang no gadget mo gamit mo kita gadget sama karon gamit ko gadget gani. Ang akong punto ba nga dili sa ta mo gamit og gadget kon panahon nga doon na kay gika-istorya. Kay dunay kausaan na nga dunay tawo nga namisita nako. Unya pag imbisita siya nako, siyempre akong nagsatanaw ko tong salida, no, sa telebisyon. Ako giturn off ang telebisyon kay ako siyang paminawon sa istorya para lami ang among istorya. Nya moto nindot kay among nasaputanan sa among pulo ka bildo. Miabot sad ang panahon nga ako sa namisita sa ilaha. Nya pagbisita nako sa ilaha, nagtan-aw sa television pod. Unya naglingkod-lingkod ko dito sa kuan. Nagpaabot ko nga kanus ako niya tagdon. Wa gini pag nga iyang TV kay naman nagtan-aw sa siyang salida nga paborito, basket. Di nalain ko. Ingon ko ako kung ako'y atuon, ako yung paggon ang tanang gadget nako, tanan mga gamito nako para pag himamat gyud niya pag-ayo para ilhon gyud ako siya nga importante siya para nako. Connection gyud ko sa unahan. Moto nga kadto na kong paminaw nagpaabot ko nga tagdon ko pagmun iyang TV, wala gyud niya buhata. Moto ni uli ko, dali ra kay kun uli, pulan ko kay nga naman wa gyud siya ka tagad nako ba nga maayo. Tanawan ning picture nga tong gikuan. Ang inahan nagkaon pero nagtan-aw cellphone. Ang amahan nagkaon, nagtan-aw siyang cellphone. Ang bata in taon wa na matagad. Ikaw kuno sa imong bahin nakasuway man siguro ka nga makiistorya kanya labi na problematic kay ka nya ganahan kang paminaw unya ang imong gikaistorya nagsigig tulpok sa imong cellphone. Makaingon ka nga importante kay ka. Makaingon ka nga kanang kuan makahatag sa insakto nga pag-istorya din nimo dili gyud. Kun ikaw nakasinatig ingon ana ato nang buhaton nga kun dunay tawo nga moduol nimo no gadget sa mo na ibot pa sabot na ko ana. Kay tanawa ra gyud sa Mateo 18:7, Mateo 18:7. Klaro kayo ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Pagkaalaot gayud sa kalibutan
kay anaa man nini ang mga butang nga makaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Kining mga butanga mahitabo gayud kanunay apan alaot ang tawo nga maghimo niini. Tanawa, ang usa ka butang maigsuon wala ko mingon nga ang gadget dili makaayo. Gasan ang gihatag sa Ginoo. Apan gamito na to ang usa ka butang nga kanang himuon na to siyang ulipon, dili kay kita may magpaulipon sa usa ka butang kay delikado na kay na siya, no? Kita gitagaan ta sa Ginoo tanan, kita mo dumaha sa tanan niini, dili kay ang usa ka butang nga maunay modumaha kanato, maunay lisod na kayo ug dili na gini sa insakto nga pamaagi. Okay? Nya mo na tanawa atong hulagway nga gipakita ang cellphone migamot na siyang kamot. Nayuban dili na jud kabiya sa cellphone, grabe nga bisag dunay ka istorya, no? Laot kita na mga igsuon kay kung dili na to gamiton sa husto nga paagi ang mga butang, lagmit mao ginay makapa-impierno gid nato, no? Muna nga ikaunom nga acronym sa ato ang gihimo mo ning self-control. Unsa man ang self-control or control self-control? Santiago 2:4-6 atong mabasa. Kitang tanan masayop. Ang tawo nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Ug tanawa usab ang mga barko. Lubot sa barko ni ipakita. Bisan pa sa kadagko nini ug gihuyop sa kusog nga hangin atong kuana sa una layag pa man to. Gigiyahan lamang kini sa gamayng timon ug moadto bisan asa padtua sa kapitan. Kanang timon importante gini siya kay kun magsakay kag kanang dilayag bitaw sa una kun wala kay timon mapadpad kag bisag asa mo na importante nga dunay timon. Ingon usab nini ang dila bisan sa kagamay nini makapangandak kini sa dagkong mga butang. Huna-unaa unsa kadako nga lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo kini mao'y usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas o nagbuling sa tibok lawas o nagpasilaop sa tibok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impierno. Kakuyaw, ako sang iskutan balik aning kuan ba kaning timon barko. Na nakita ka na dako kay balabad unya ang loyo sa balabad kining maong dako nga komune sa timon. Kini siya muliso ganin na siya muliso sa gid ang tibuok nga lawas sa barko. Nya gisambingay ni Santiago nga ingon ana sad ang atong dila ba. Kung atong dila mo lubag na mingon kag pisti ka atay ka ang imong direksyon ana padung jud ka sa impierno. Manungo ka sa imong kuan padung jud ka sa impierno. Nya mingon ka praise the Lord, hallelujah. Nya nagsulti kag mga tambag, mga nindot kay mga sulti kana ang imong direksyon padulong gina sa langit. Simpre naman ang imong direksyon. Mao sa na ang barko ang iyang timon gihisgutan ni Santiago. Nya iya pa yung gitiwas nga sama kini kanang kalayo. Ang dila sama sa kalayo. Kini mo'y usa ka mangilad. Ako ipakita ang picture ninyo ha, tanawa. Dos sa posporo. Gamay ra kina siya pero pwede siya makasunog sa tibok lasang. Ang ato ang dila mura sa ni siya kanang gamay nga kalayo. Gamay-gamay ra ni dila pero ang tibok natong lawas mao ni hinungdan nga makapa-impierno nato. Kana kusog kita manungo, kusog kita manglipak, kusog kita maggubag dungog sa uban. Maka-impierno na ay gamay-gamay lang ng dila. Bantay ka ana, no? Ang barko gamay timon pero malisot tibok lawas. Nya unsay naa sa suod sa barko maapil jud ka. Mao sa na ang atong dila. Bantayanan jud kaayo ang atong dila. Unsa to? Self-control. Pungnan ato ang gisulti. Kay nga naman matud pa atong musahon diri sa Santiago 1:26. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong siya ang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuohan. Ug naglimbong siya siyang kaugalingon. Simba ka diya, basa kag Biblia, imong dila, sige ka pug binastos, wa poy lami, no? Pirnong yapon ka. Nya sa panultihan 21:23 mingon, kung dili ka buot may apil sa kasamok pagmatngon sa imong isulti. Pagmatngon kay nay uban way pugong-pugong sa unsay panulti way nahuna. Unya ug sumbalikan ra ba? Dayon ra bag deny, dayon ra bag limod nga wa siyang mosultian na. Pag sure oy. No? Muna, dayon ta. Santiago 1:26. Mao na siya tanawa katong ako basa kanina. No. Ato nang bantayan na ng atong kaugalingon. Naglimbong ito sa kaugalingon. Simba-simba ka, reliyoso ka, may ka mo ampo, may kang gapos-kapos sa imong imong kamot.
ampos Ginoo nya wala kay pugong sa dila lisod kay na no sa panultihon 21-23 kung dili ka buot may apoy sa samok akan na kuan balik naman na siya pagmatgon sa imong gisulti doon na tuyo ang Ginoo matgon sa imong gisulti lagi karon kaduog naman ka pagmatgon na arita sa katapusan encourage kini nindot kini siya nga kuan apuro man nindot atong giisgutan kinahanglan ato na siyang ma-apply tanan para nindot kayo ang atong pamatisan ba encourage nindot kayo nga mohatag ka kanang dasig sa uban mato pa ni San Pablo iyang suwat nga to sa taga Hebreo kapitulo 10 bersikulo 24 mingon pag dinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo ato ipakita ang gugma nya magbuhat sa kagmaayo no ipakita ang dasig nga to sa uban dili kay ikaw may mahimong problema nga to sa uban karon lang bag-o lang ko nakadungog nga ayang pamilya dunay palahubog nya dili sa gusto mahitabuan nya na nya mo maka-discourage sa soul silang pamilya makakuan ba na siya kanang usay nga ni bati baya kay nang inana no unya ang kung mahatag ka kanang pagdasig siyempre mga positive word ko na ang imo ang gisulti kay kanang musulti kag mga bati makakuha man na siya kanang makaguba man na siya no nagina sa kuan sa Efeso mingon dito sa Efeso nga mga ginikanan ayo pasok ang iyong mga anak aron dili sa mawad-an og kadasig kay kana gud kun mawad-an gud tag kadasig problema kamo mga estudyante mga sakin unsa diha dili man ka madasig kung ikaw na ay mga negative sa imong una-una na negative nga imong madunggan di ba madasig lang ka kay nakadungog ka gidaig ka gi istoryahan kag nindot ana mo ni ana ta mga tambag nga maayo madasig kaya ako sa akong side kun doon na pala ato nga ako nga panahon kun doon na pala ni dasig gid nako no puro mga discouragement sa akong palibot nga akong na sinati mao nang wa ko ka humanog ka ng pag-eskwela pero ako nang gi-claim nga sa gihapon adunay katuyuan ang Ginoo kay mato pa sa Bible ang tanan iyang gihimo aduna may say o kanang gitawag o kanang katuyuan aduna may katuyuan ang tanan nga gihimo sa Ginoo pero kita sad gitagaan tag intellect sa Ginoo kun unsay angay natong pagabuhaton pero sige lang aton nang pasayloon ang mga hitabo nga ato nga negatibo kita na karon ang ato ang atimanon matud pa sa panultihon kapitulo 15 bersikulo 4 mingon ang malumong mga pulong naghatag og kinabuhi apan ang sakit nga sulti makapalong sa kadasig klaro kay na ningon sa Biblia no makapaong di sa kadasig ang kining ato ang mga bati nga istorya pero ang mga malumong mga pulong kana bitaw do na kay mga masakiton nga imuhang duolon nya kana mga masakiton kuan man gina siya kanang daghang kay mga negatibo nga bubo siya hunahuna nga unsa na iyang kapalaran nga unsa na nakinahanglan siya dasig unya kun imo na siyang dasigon imo siyang istoryahan mo ingon ta makabaton siya o kanang kusog na mabasa nito encourage brighten strengthen energize inspire embolden no muna nga kanang ang paghatag og encourage ngadto sa uban nindot kay na siya no matud pa sa suwat ni San Pablo ngadto kang Timoteo mingon Timoteo 4:2 pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod daniha badlunga dasigag tudloy uban sa pagpailob ang mga tao na naagi kanang dasiga badlong kanang minatarong nga badlong ayos bingon hoy sum na imong buhat puyo kuno ana bati ko nang pagabadlong inana bingon nga dai ano nagbuhata ha anang ko di ko ba ayo ana on god dili kay singka-singkahan nga dili nimo singkah dili nakasabot di ba makasabot mangguta og kanang kalmahon ra tag istorya ako nakakuan man jud ko ani ba kay maka-relate man ko ani kay sa akong pagkatubo ba ang akong ginikanan kanunay lang ko singkahan mura lang ko kanunay masayop mo na nga nagdako ko kanang nagtubo ko mura ko na ako yung mga kahadlok kay nganuman mga discourage man gud ang ako na nagtubo ko nagsalamat na kay Kos Ginoo nga sa gyapon iya kong gitawag niabot ang seminar diha ko nakakat-on niya ni labang gyapon ang akong ginikanan tungod kay ako silang gisabot na inana man sana siguro sila gumikan pod sa kanang
ilahang mga kakulangan sad ba nga mao silang nakabot pud sa ilahang mga ginikanan. No, importante na mana kita mismo, no, mohatag tag encourage sa kanang uban. Mo na nga kuan gyud kanang unsay nga ani kanang mohatag kag dasig ngadto sa uban ug kining akong kuan, kining akong kuan karon iambit. Malaumon ko nga doon natay kanang gamay makatunan nga ato na siyang kinabuhi. Salamat kayo sa panahon sa inyong pagpaminaw. Salamat kayo sa Ginoo nga nihatag nato panahon ingon niini. Wa ko magdahom nga mabot ko ani nga punto. O muhimo tag gamay sang pag-ampo. Nangito nga mahan, salamat o Diyos sa panahon nga imong gihatag. Salamat sa pulong nga imong gihatag o Ginoo. Salamat Lord nga ikaw nag-encourage ka namo, nagdasig ka namo Lord nini pagpaminaw sa imong mga pulong. Lord, tagay kog hiyas sa pakanunay, sa hilom, sa pagpaminaw sa uban, sa paghatag importansya sa uban, sa pagpaminaw sa mga tao nga nang andam nga naay mga problema. Andam ko mo sa likway sa akong kagalingon sa mga kadiyot. Andam ko nga mo biya sa kadiyot sa akong mga butang nga makababag sa komunikasyon sa akong mga kigalaan. Andam ko makakontrol sa ako ang kagalingon, kontrol sa mga butang, kontrol sa dila, kontrol sa akong mga buhat ng mga bati. Butagi ko grasya sa pag-encourage nga to sa ban. Ngayon ako nakinanglan sa ko nga encourage ko sa uban. Sa pangalan ni Jesus, ako kining gipangayo kanimo. Amen. Sa ngalan sa Manong sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat.